Ya, oy. Nganta. Ajo ngadlaw na tantanan guys. Dia. Mamig beteng. Di man sila kasaka mo na aron gamit og kuhit. La akong bati panguhit. Mga maka mong lubi. Hawa ajo mo patengah na kay sa lagubo mo diha. Wap wala. Na, pabor ka ajo panghuhaon ba kay naarang kajo kalami laitan. Kumpiyansa diha kay jak na snake. Ngi guwang man. Guwang man ang nakuha. Kudkuron na naman eh. Kudkuron. Guys, kudkuron. Yang mga kakato. Naa, mas ubos oy. Way hikuan na rin, way buteng, puro guwang. Kana ko no? Sakto din eh. Sakto? O, kana. Kana may sakto diya. Kato di buwang. Katong isa kay kuan naman na, kanang naay. Pangbukayo ay. Siguro ni. Dadaot man punis balew na ay. Isa ni sundang gaw. Wala tapisa. Kami sa kuan? Kana mo sakto. Wow. May sakto. Sakto. Naroon lang natin. Sakto guwang. Sakto ra. Sakto ra? Oda. Hawa. Hawa pa. Tra. Grabe ka. Tanak guys sa kabulig. Sakto ra di ay. Sa badyo daw sabaw. Yehey, makalamaw na gadyo din tao, nag mga person. Itang dito, kumulta ko nga pa. Ha? Lia! Tara ka! Nguhit na naman tayo buteng. O tara. Nga naman na to silang lugar. Pang lahitan ra. Pana. No, ay hakak ilang hagkuan dito, lubi. Pura kapayan. Para ko kapada since nani, way hakak. Kat-katan na no. Yan ba makatkat? Lagi, guys, dari daghan lubi. Majo kay wala nga hurot danis pagbagjo. To sama kay nga pukan mga lubi. Pektos bagyo dalang kay bunga. Wala daghang bunga. Na daghang bunga nga mga dito ana dyan hinoy bunga nan. Abunuhan mas di eh. Di mo na. Amo di ay. Basta bunuhan kay daghan si bunga. Hehe, to na guys. Kalamaw na gazad mi. Nana. Yes, dera jud mi malamaw. Yes. Tabang tag dipit, tawag kakaantag lamaw. Nara pa mo na ri. Mara ko. Mora. Mo na ko. Ta. Sa may magdadalis kuhit. La dali bit-bit mo kaya magkakaanog lamaw. Hey. Pila ka bukbuteng. Ay guwang man ang isa. Namatoy isa ka guwang no. Maray babaw. Gilabag ni mo guwang. Sakto ba kana siguro napatay. Kari babaw na. Mangita may guwan buteng. Guwang man di ito. Magunang gabong-gabong. Lagi ta. Mangita big dabong-dabong na to arang. Imong bag put bang buwan. Dami na sinaban bago. Yes, so halos pa pag-Abril og bago nga gulay. Nautanan. Kanina mo ni si bago guys kani. Bago daan. Mo ni bago nga gulay. Sila kailag bago. Diyan ay may mautan. Kana pudeng lang kay sa kuan kanang gabi. Ito, mapanto na. Kana nung gabi. Iyo maglato. Laing. Gisa na pag-ilaw. Na tayo tanan nandiyan naguli. Na tayo laudyon. At rumi dato maglamaw guys kay tuwa dato agbutang. Guwang man datong nakuha, guwang-guwang. Wala dirang haladja de guys. Para dato agbutang. Agay, agoy. Magsuot-suot sa tanas kalabangan guys. Uy. Hop. Uray ka daghang saging. Sa maninan fish pan? Fish pan nga namadhan. Wa nag-isda dali naman. Yan guys. Yan na gadyo dagbutang kuan guys limbahon. Yan guys na rabbit ya. Hello. Color white. Hello. Imo
mangingani rin sa og nay tao. Gusto rin ni magdagbaji. Sabari aga pag Gabriel mo sa kay naog baji. Si di nakahimo halan naog baji. Ako miglaki. Kay limbahon gani ha green sa kay guwang man to para kay button. Dahon ba sa sagot? Dami di sa bawl ng porma, buo. Misa. Yan na guys, oy kani may sakto. Butong ka jud ni. Mo jud ni klarong butong. Yo di mo butal lang rin. Kami tingos-tingos guys, sa makakaon ni. Delikado di tang kuskus di kakaon. Kakaon man muna yung sobra. Grabe. Kaya sa Gabriel, sa namin kakagay sobra. Wah, haluoy mo. Kapoy bisa magsaka. Sakon sa dudong. Dudong mo saka. Para kang dudong ron. Ito ko nang hindi pa bayaran. Hala pa. Pison nalimot ko. Kan naglabay. Naman lagi kuan diha. Oo, sa siya. Kaya. Siar na. Oh, ali kay may Oh, lang ka, oh lang. Limot ko kung saan. Lagi na diha pa. Dali na kay kami higop. Tunsak pa man ni hapon. Gupon. Kung naon pa gan ini. Kani kare. Diyan na. Hindi na. Ikot ko pa sa niyo kay mako. Kaya go ka ng kuan? Condense? Kamadyan naman na. Hindi lagi butang daghag tubig sa kuan kay mutab ang sa. Max. Max. Yan na guys, magmikos-mikos na takaron. Mikos-mikos naman natin ni. Ang sarap ni nan mo. Balik magimong kuanan. Banggi man aga ng luwag. Yan guys. Butangan na natin ng ice. Ang ice na ni oy. Mabig ice ga. Yan na guys. Dili may butang sa butang kamay. Butangan, nasang butangan guys. Ari man siya pagka. Kuan. Tambay lagi na basta di butang daghag sa bawah. Na guys, ilang atong lamaw nga lami ah. Kuray mo kaan na niya. Ano atong kuanan queen? Ha? Dara-dara atong butang log. Ito sa gamay. Sabaw gamay. Butang. Nanara atong butangan? Ito. Pero rin biscuit day. Pero pwede pa. Diyan na. Ano na, atong sabawan. Gumawa pa sila kakaon. Asa nakatuod. Picture apa sa nakatod na full. Di man ko ka-upload. Kung ko yung signal. Wala di load na din hadi. Internet, Kung ano yung ka na. Sa mga daming kanabang. wifi. Kalinis ko ang sabang na. Igo na siguro na, ibili ng tulo kay Hasil pang pa. Huwag sabaw, lamig tigag sabaw. Oh, dahil na guys. Agamang kinalamian nga. Lamaw. Mayroon sa uwi. tag-init. Sakto ni kay tag-init ang panahon. Pabugnaw ba? Pabugnaw. Huwag makanito na pod. Oo, huwag na kay mito. Lamia dyan. Lamang. Sabaw ra sabaw. Ang lami anak ka ng dabong-dabong jud ba, no? Butang. Sabaw. Nela doy. Sabaw ra imo. Ako no didi ay. Ikaw. Matsing. Uy, di na. Lamia. Matsing gamay pa. Nanta. Uy. Nanta, nginom. Nanta. Halo-halo guys. Panilamaw. Ngayon magsabod. Yes. Huwag yung bata na din. Nagahawag kita bu ng undog ba ni agtaw. Mia, uy. Uy. Ano yung bata na sabora? Sabora doon ang ulo. Wow man. Nagnahan nila sabaw. Naghakaganahan ko kunod. Paghi ka sa kung panyo ito eh. Sabaw ko no queen. Very good ka sa Kim Kim. Uy, lami, day. Lami ka dyan, no?
Lami kay bugnaw. Hindi kamot dahil ko sama sa'yo. Naraan na ba yun? Yun na. Di bitaw na ikuan. Ano ang tawag nga ng Pedro kaya Lami ako eh. dangag ulo. May kaso guys. Away. Monkey. Matsing man siya. Hello. Hello. Hindi mo gigatas. Hala, mori na si Jana ha. Mori si Jana. Hala, Kaligo hala, hala ginuko. Hala, hala, hala sa pa. Ginuko. Dana. Mori sa. Uy, ari mo na sa buhok magpatong-patong. Aray, lucky man din eh. Asaw. Lucky. Andi na ako raw. Unsa ka andi ara kahang ma. Buyan. Nalaw. Budagan. Ay, sa di ara kahang inahan ka naka-black o sanina. Hello, monkey. Pwede ni sa biskwit? Basta ni di pwede. May lamaw oh. Dai monkey guys ya. Okay. Okay. Hey monkey. Nagamaw kamay ba? Lago lungo. Kaya ba? Lalo. Hari ka, okay. Asa. Ang baby. Sino ka lago? Nay monkey. Lagay mag-wait sa jingjing, ibutang ra niya siyang buhok. Magpatong siyang buhok. Siya magpuput. Hala, luoy man. Basin sa madagtagan. Di na, matak anak. Di na matak. Kasi matakan. Paim na Mara pa na sa kabuok. Matak ana ba sa kuwan ka nang mabitaw? Luoy man. Nuja. Luoy, asing ka be. Ang mga naka. Uy, grabe. Hala, cute lagi imong tit. Pero muda ko na mangaway man na. Monkey. Hala, mugakas lagi si Zami. Hindi, kasi singali. Itong gamay pa parang butana pag manindak siya. Ano? Yang ginamos, butangan na tagandaghan ng sili. Yan na guys. Mga butangan og sili kay ro hang lami man ikadug hang. Humutay na. Mutkadzo eh. Anta. Nito ta ninjo. Ito ta guys. Dia. Day loto, day ginamos, day kamuti, day ay saging. Oh, padir. Dali na. Gab, dali na. Dali na. Tagay mo kinawas madir ko sa sakit na yan. Wala ko dugay ko ito. Sakap diri. Kamuti. Kami kadyo. Pabitang dito Dali mo sa hanggarahan. sa Cebu. Adlaw-adlaw si kong kaog saging diri kay grabe yung dili sa Cebu grabe mahal ang saging. Yan ito ba? Dali dali na mo day. Kaon ba ka? Kasal pa ko na sila. Saan? Ano mo ka na labo? Napay sagol tigas. Okay. Lamiyan na din. Napay taghang din na. Ah, ladyo lagi. Atasya ba dito? Ba dala. Kami turahan. Lagi mabuktot pa tag Pinas ano to. Mahal. Manadarag na sa iso gi baja. Dito yung di naman tabang to. Alam niya guys, ya, kamuti, yellow kajo.